Paps. Paps. Asa naman tayo Paps? Saan ni Kuya? GMC? GMC. Yan, Liwings. Liwings. Ang ligay sa rin niya. Okay, view guys. Hindi, maligo mi, liguan. Sakit ka sa Kaya, i-clarify lang na mo ba? Migo kami. Tawi-tawi. Ako kuya, bantog. Tao bugaw na eh. Ako kuya. Sa tao bugaw eh, no? Dahil magkaiwan mo. Tao na, sa mga malimpyo. Sa tao na, sa mga malimpyo. Paps. Kaya ko ano. Ang sa may rason ni mo Paps nga na nakas dalagit. Tao. Chicks ay kaliguanan. Ay, gusto ka ko. Ato ka sa tingko na nagkuhan dito. Ay, uso ba? Nagtupin na Hello, at office. Yan 4 piece pa. Ayan, 4 piece. Chicken. Chicken ako Paps. Paman kuya, kaning siya gana siya magpahungo bati niya ako sa Gamawi. tulog mo. Ha? Ligo swimming pool. Swimming pool lagi. Basta ni malimpyo sa itong dagat dito. Siya gana sa dagat. Swimming pool ko. So ayan na to katulog sa tawi-tawi yun. Ayun. Ano, nakabog pa na. Para man diya sunahan. Ay, public siya, public. Ito ba tayo bayad? No. Sa likod ka rin sa mga dagat mo ito. Dagat dito? Sampay ko na. Nahan. Nahan. Pero di na Ito? yung siya. Tingnan niya. Kanang. Paps, sa itong yawi na to, Paps? Yawi na to. Uy, yawi na to eh. 1.5 ito. Bilhin dito sa balay ninyo po. Kasi nabili yung balay na mo. Number 7. Sa litrang 7. Sa litrang 7. Okay pa ko, Paps. Paps. Tapos mas, kami ka, Paps. Paps. Asa. GMC kayo? GMC. Kaya sa duty pa din sa Talisay Mayor's Club ugma. Alas 12 na naro dapat sa complex. Nice. Napoy, daliran niya. Nagpakasal tayo. Ito. Kana mga mature na din na sila. Mga kabaw na sila silang gusto ba. Ya, Paps lami, Paps. Wala pa dai. Smile, mom. Lami ka rin sa GMC. Barato na lami pa. Pagkaya nga tilaw. Oh, wala ka tilaw po. Sige. Yeah. Isetin na ka, Paps. Paps. Mga magawa na lipay pa ba? Sentit ako para unsa, uy. Kaon. Wala na kaon pa. Wala. Iyay. Oh, pakita sa tabi kay magagula tayo kita na. Kita din na niya yung vlog. Oh, Ano siya? Lingaw na mo. ha? Nasa sila lagi. Dili. Allah, dara di ay Paps. Ya Paps, busog Paps. Oh, si Kuya. Oh, tanaw si view. Guwapo. Oh. Sa wakas, Paps na kaya. Huwag nga na mag-delete. Tidak talo mo kung bawat kapi. Ay, mapod nga daw na. Filter? Naililik. Oo. Oo. Bantay ka na mga. Naka-extra rice mo guys. Dami diri lang ko ni guys. More ka ng tag 25 nga manok bro. Lami, pero marag tag 25 ko. Ya, mau na ni Ron. Bis na magpahuway. Mag-karaoke.
Ya, mau to ikuan na mo guys, sinta ka na eh. Ulit ka kuan ba? Sa tepad. Tag 7,000 pops. Alam, kaya kung butang diri. Ito mo, tinindot, kinadyo ito ikuan. Compressor to. Ano to? Na ito kasal niya, picture ka na mo ba niya? Mga on namin yung prehapon. Ya, na may bagong plan. Ligo ng dagat dito sa spring. Kuyog si, ya. Ligo ta? Ligo ta ba? Ha? Ligo kapil. Kuyog ang ikagaw ni ate. Gi, dito ka. Tara. Oh, karaoke sa ta, hantod mo hapon. Okay. Lord, luto di pa sa wakas. Alaya. What the fuck? Blur lagi. So you guys, namin na Malos, isa malos. Nakakapin na namin ay kumain sa dagat. Kasi na, nalis ang book eh. Sana pa eh. Sana pa sa cellphone. Wow. Tapos mo ka mag-chat. Taas ang rin. Pagkasabi mo, sana'y tayo na. Kasi na to, Papa. Lang sa napaps. Hindi na napaps. Balbadori sa butang. Nya. Dahil without ako. Nya. Ligo na. Nya, ito namin sa akin. Ligo namin, kahit ipong tayo. When I'm away. Hello guys. Ops. Nakatakaroon sa Ubud Spring. Kaya panda ni din eh. Okay. This is swimming pool nga sapa nga spring nga dagat na. Sarap ng dagat eh. Dili ka na, Pops. Ay. Ito, Pops. What atop man din ay awa. Puro dagat rin. Atop man din ay. Dagat ya. Ang dagat ay. Gis. Ano doon? What? Hindi pa kami nasa Ubud balik. Ugma. Ito mo lang dito, Pops. Gawas.